Tanggal. Hawak tulog sila. Ha? Hawak tulog. Hindi. Kasi dapat, uy, nahulog ko kanila. Oh, tina ko buhok. Uniti yun. Isa dagot ikaw. Abi na plastic pin. Abi plastic pin. Tari yun. Oy. Uy. Ay, ito na yan. Kulir kan good. Ah, Tari. Yung saan na, ari kay. ada ambil. Tutoy. Dan, kita kisah. Pita kayo. Bijuhi ko. Tara boy. Oh, ya boy. Oh, tidak bagus. Baby. Habis. Oh, nagbubuhat. Ako. Ah. Hah? Paling aku nak cakap. Ambil. Tidak mungkin tu. Pilih aku cakap. Ni. Cakap. Kalau bakal ni. Nay! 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 Yan po doon eh. Yan po na sigad. Nayo, buboy tubig. Uy. Ito, yan po kayo. Pasutod po po sa kanila kay. Pasutod po po sa kanila ha. Ano? Ano yung takot ko? Kasi ka din ang lot ang kanila din na. Ay, bila tayo nito. Mahaw ba? Dayo yung kanang Masal ba ninyo kanang Bigya. baligya? Tapila sa kinilo. Balik ko. Pila sa kilo? Ikaw na kan. Taon. 35 ang kilo. Oh. Paughon na ninyo, paughon daan. Ikaw taon din. Ito bilang mo. Tingnan niyo. Akan ibulan niyo daan dong. Oh. Bugat na sa niyo. Tay mo ni, pagkari mo na. Kay man. Tay. Pagkari mo na. Abot na naman dito ni. Sarapon jadi. Ay, butang yung tubig dana. Ayaw na bugat kay ako ang na bugat. Ang katong imong bantayan, ang katong imo ha. Ang kanang lanaya ayaw pag isuot sa imong sudanan. Iso diri ya jaga do. Dili na isuot sa puwa. Kay ang kanang imo ha. Moy imo hikot tahon. Oo. Tara jaga.
juga dong. Woi, negara nyawa. Negara mau juga. Woi, negara kayak buah. Ay, gamay pa. Hah? Ay, kenapa tak putih? Ay, kapilang mo. Dua, tiga, aku tahu boleh dulu. Kayak aku harapan sudah aku beri Dibawa ke sekolah dia dah, mau ke sekolah. Masih lah bawa kau karon. Ani absen ka karon, ni absen ka. Oh. Igual no lo consigo dulu. Buat kau tu. Kau tahu tahu anda nama bubu. Kau tahu juga juga dah.